katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Kintoy makaluloy. Mulakaw ka, Lola? Moadto kong munda nga tindirang tabako sa merkado. Aaw. Unya, pito na lang sad nako si Davilin ug sultihan na kung ipaingon ng imong amos bugasan nga dili ka karon makapangarga og sinakong bugas kay gilantan ka. Adto lang ko, Lola, para lata kwarta ba? Dong kitoy. Maadto lang ko merkado, Lola, ha? Mga trabaho lang ko. Oy, paminaw ba yagud nako dong kintoy ha? Paminaw nako kay alang sad baya nis imong kaayuhan do dong. Oo, Lola. O kana naramanday na dili magtuman sa gusto. Maghapit na sa punya ko og tambal para sa imong ilanat. Salamat, Lola. So, ay sabayan na po. Love you, Lola. Love you po. Kapo-kapuya, ani ilang tanoy. Ano kung kayo ang ako itaon unta sa pagpangarga o sinakubugas sa merkado? Migo, Kintoy! Migo! Nabati na sa nako ang katingalahang tingog ni Anasat siya. Ako na sa ni Migo, Kintoy! Ang imong Migo nga katingalahang tingog! O, unsa tuyo ni mo nako, Migo? Kitog! Aron sa imo niyang pagmata, may na ka! Ha? Iingon ran ni anak kasayon, Migo nako, tingog? Silya Palangga, si Kintoy malagining nagloko aning taas nga sofa, ha? Karon si Kintoy. Wa mo lagi mo sa merkado. Aron sa ingo mo trabaho. Kintoy, Huy, pagmata, uy. Kintoy, Mama Celia, Papa Carlito. Papa Carlito bitaw niya ka. Lubagon ko ng liog mong anak ka. Raga na imong liog, lubagon ako, balis imong lubot. Bangon niya. naon sa gutong kayo man ka mangarga. Ug mahurot ng bugas niya sudanan. Mga taini, ha? Ha, karon. Maya, di tapol naman ning amaw-amaw Silya Palangga. Nag-ayo matingalig. Akong balik-balion ang iyang kabukugan. Hoy, Kintoy, bangon na ba? Huy, bangon na! Ala, Bangon na, bira, diha! Mama Celia. Ilang taon na ba ko? Why? Hilanat diha. Pangita panguntahan, dili kay masige kag lubog diha. Gamitan na dako nimong lawas. Mama Celia, ilang taon ko? Lakaw sa merkado! Lakaw dito! Papoy mo! Ilang taon ko? Ay! Lantalit ka ko ng itlog mong buhang ka. Reaksyon ka na tinapulang amaw-amawa ka. Ha? Ilang taon ko? Maya, muna kang kikidi buhang ka. Kulungo, kanda ko. Ilang taon ko? Lantan. Di magsilbi na ko ng inarte ni mo, Kintoy.
Ginoo. Ayaw lang kasuko sa akong mama Silya o papa Carlito. Lablaban ako sila. Ginoo. Sagdi lang og ila ko pasakitan. Ha, Ginoo ha. Ala. Nawa naman dahil akong hilanat. Dili naman dahil ko init. Wa na sad labad akong Wa na. Ingon bitaw ko nimo. Lagi, mau ngani. Mauyod. Basta makatuhog ka, inigmata mo, mawa na po di mong hilanat, Migo Kintoy. Salamat, Migo nako. Katingalahang tingog ha. Nganong di man ka mo sukol? Kay lablaban ako sila ako mama o ako papa. Mao nga bahala og pasakitan ko nila dili ko sukol. Tanga na sad kay ka. Timan Migo Kintoy. Dili sa tanang higayon, mahimo kong pagkapanalipod nimo. Maong sukol kung may higayon ka, kung ila kang pasakitan. Dili la ko sukol Migo nako katingalahan tingog oy. Kay maluoy man ko sa akong mama Silya og papa Carlito. Silya, palangga. Paparaya ka. Isang imong kamot. Ang imong ilok. Ay, samok ba nimo? Uy, bisit. Baya ni baya. Ay, kanigi amaw-amaw, no? Bisit, di kayo nistanan tawhana, uy. Nga amaw-amaw na. Abi ko ako'y imong... Dili. Ay, naunsa ka mapalangga. Nga naman ka. Si Kintoy, wag yun mo lakaw. Sus! Kalami kitukun, uy! Ganahan, abi kong tuwa na. Hey, wag yun ay mo trabaho. Nibangon tuod, gikan sa sofa nga iyang gikatugan. Pero, tuan, ibalin sa kwartong nanay. Ginagpalaman man dayo sa puhan. Amaw. Nalilian gyud nako. Nagpukong kilid sa karaang kaba ni nanay. Nagyaw-yaw nga maorang usah. Murag yung amaw. Murag yung nasulan sa kabuhi. Karon ka lang yun, Kintoy. Ako na rin adto lang ka. Kay tingali unyag imo na sa itong mahinaykan. Naunsa man ka, uy? Di ka mo barog, ha? Kasikat-sikaran, ka. Ayaw lang, Mama Silya. Gikan lang ako hilantan na. Why uso ang mag-urong nato kay pobre ta? Ug labi nang wa mauso ng alibay nimong gihilantan ka. Ma. Mama! Agay. Palagot kita Sakit ako dunggan mo, busnit. Lakaw sa merkado, ha? Pangarga nga to para makakwarta kang kulungo ka. Aman lagi ka. Lagi? Trabaho lang ko day bilin, oy. Nainanabato na ako si Nayberto nga dili ka rin makapangarga kagilantan ka. Kay mama isulti ni lula ni mo pa niyang. Suko man sila, Mama Silya na ko, Papa Carlito. Mao nga, anhin na lang ko merkado, day bilin. Kaluoy, baya taon ni mo Kintoy, uy. Kusnet man gani ako donggan sa ako mama. Papa sad iya ko no ko sikad-sikaran. Iya ko no ko bali-balian kabukugan. Unya lubagon pa jud ko no ako liog. Uy, kinuha ko in town, uy. Pagkawapay po angod nilang pagkaginikanan, uy. Adto sa ko tindahan noy merto inday bilin ha. Ay, ayaw sa Kintoy. Ha? Kay ngano man day bilin? Ikaw ba dako magkaglawas? Sukol kung dapatan ka. Dili ko eh. Maluoy man ko nila mama papa nga ako suklan. Lab man ako sila good. Kintoy. Basta kaya lang sa lawas trabaho ko. Aron dili ma-high blood ako Mama Silya o Papa Carlito nako. Ay, palitan tayo tambal para sa hilanat, ha? Hain man day si Kintoy, Silya. Ay, tuas merkado, nay. Ang angman og magsigilan na siya glubog nga pirmi bayatang nagkaon matag adlaw. Nadayabag na ka, Silya. Sa nayabag, uy. Naunsa day ka diha nay panyang. Gilantan ang taon tong anak mo, Silya. Naglaing lawas adto. Maong wa ko musugot nga mutambong sa karos trabaho. Ay, sos, ay, tuom ka na. Inarter to iya, uy. Ikaw no, salbahis yung kang pagkaklasiha sa pagkainahan, Silya, oy. Huwag yung kakaluoy sa imong anak. Nay panyang. Wala ba yung kaluoy nga nahibilin das imong kasing-kasing alang sa imong anak, Silya?
Kikasilagan ko ang amahan ni Kintoy, nay. Oh, Celia! Musurok akong duko ko akong makita ang panagway atong kulungo nga Kintoy. Tungod ba lang kay susama sa panagway ni Benjamin nga iyahang amahan? Hinungdan nga apil na sabni mong gikasilagan ang imong anak? Ay, basta kay musurok akong dugoan ang Kintoy. Maura na. Kagano magkuno, be? Tungod kay mabanhaw ang akong kasuko o kasilag ko siyang amahan nga salbahis, nay. Karon mangutan ako nimo. Unsa man na ba? Kinsa magkaroon ninyo ni Benjamin ang salbahes? Nga bisan sa kabuutan ni Dong Kintoy, wa man na nimo makita. Ah, basta, apil na siya sa akong kasilag atong iyang amahan. Oh, tanawa ka na. Sa to bago nang gibuhat ni mong atos kaugalingon ni mong anak, ha, Celia? Basta kay musurok akong dugoan ng Kintoy. Kay apil na siya sa kasilag atong iyang amahan. Taon sab sa akong apo. Kaluoy ni Dodong Kintoy. Dili siya makalingkawas sa akong kasuko, nay. Kay salinses kagahapon nga nisambad sa akong balatian. Iman nga doon na ba yung gaba, Celia? Mao ba? Nangita di siya siyang apo. Oo, palangga. Baya. So di pa kumusulti isa o nang imong bukton. Ang imong ilok, Baya. Usaon pa man nga, tuwa mas merkado. As ka malasay ko, day. Hey, nagkabaiwas day sila. Kaya dito mga siya, gika nagpalit og tabako sa iyang suki. Da, bahala siya mukirig ko dito sa iyang kitrabahoan. Buisit si Kintoy sa akong kinabuhi. Hey, pikas bukton. Isa. Da. Napakay kwarta rin. Napakaya, palangga. Sama. Kwarta, wa na, uy. Oh, wala gini kay ni pusan, ha? Bisag usa lang kay gato, sigon. Wa na lagi, kay diha pa unta to. Pero giduwa na kong tong its. Nya, pilde man, wa na. Baya, parihas na ita. Haskang, di malasa, eh. Way laing nagdana tog dimalas dinhi. Ang kulungo nga Kintoy, kay buisit siya. Naasa sa tindahan si Kintoy man ah. Ako gipapahuway kay gibalik kami si Sihilanat. Oh, salamat in taon, day Belen. Nangarga man na siya ganina sa ilahang ni Merto. Nya, wa madugay. Nibalik din ni kay papaulion ko no siya kay gibalikan lagi siya Silanat. Oh, unsa gudi ay. Maong gipapahuway sa nako sa sud. Gipalitan ako og tambal para Silanat. Oh, maayo pa kahin, day Belen. Kay nibati pa kasi mong igala. Apan to ay inahan, sos, poryagaba. May pang-iro kay makamao pang mubati para siyang itoy. Manapanyang. Naluoy na yung kaayo ko niya ng Kintoy nga ako nga po. Ay, usay makaingon ko sa kong kaugalingon nga. Usaon naman lang kung usa ka adlaw niya na. Kalit akong kuhaon sa Ginoo. Ay lang sa pagkuna-una ni anak man na. Dili magod na ako malikayan, hindi bilin. Pagpakaligon alang sa imong apo nga si Kintoy man na. O, na Dong Kintoy. Uli na tas bahay dodong. Ya, unya, makasabaan na ko nila mama o papa lula. Kahilas bayan nila. O magani sila mga trabaho. Mga sugarol pagyod. O gabae. Pero, Padamo og 5 ka kilo nga bugas Kintoy o. Para nakay madasa imong papauli. ala, salamat na bibilin ha sa imo. Ka maayo amiga ha. O dagadyo kaayong salamat inday bilin. Na, ay nakanaguna-una ama na panyang uy. Ginagmay ra ka na nga tabang nako ninyo. Pagkabuotan mo gyud. Maudjud lula. Buutan kayo, debilin. Naunsa ka? Giliraw mong guda nimong kalimutaw nimo. Ano ba di ay si Kintoy? Nauli na ba? Oo, nasa kwarto ni nanay ay. Gitaguan sa apuhan kay nahadlok tingali nga atong panitan iyang pinangga kayong apo. Maura palangga, di naman lang tayo kadisiplina anang amaw-amaw ni mong anak. Kaya muna yung maglaban ng imong inahan. Tamong ha! May angayang disiplinahon kay mga wak mo'y buot! Ngano ka nay panyang uy? Naon sa ganay? Moabot sa unya ang panahon. Nahigabaan ka mo sa inyong kamadaog-daogon kang Dodong Kintoy. Kiman ikana ninyo sila kalito. Magabaan raw niya ka mo! Pero magabaan magkurami ha? Nga igo naman namang disiplina ka na si Kintoy. Kaya nagako lang lawas, pero way buot. Bitaw nay panyang. Gidisiplina ra namo, moy among gihimo ni Palangga Carlito. Kay wa man gihapon ay buot Kintoy. Kamo, asa magdapit tagibutang ang inyong kabuot, ha silya? Dili ba nga nagparehas man lang mo aning kaipon ni mong porya gaba? Kay pweteng daw ta! Ilusot pagsultig sa maana sa akong Palangga nay panyang uy. Paabutan ninyo ang gaba sa inyong pagdaog-daog sa akong apo! Igo, Kintoy. Ayaw pakawan sa paglaom.
nga imong kailhan ng imong matuod nga amahan. Dili man masulti ako, Mama Celia. Gusto ka? Ako'y mangita. Tabangan ti ka, amigo. Sige. Malipay jud ko ana imo sulti. Migon nako katingalahan tingog. Karon dayon. Akong pangitaon ng imong matuod nga amahan. Sundan ako kung unsa na ang iyang kinabuhi karon. Migo Kintoy. Salamat migo ha. Salamat jud kaayo. Asa nagyuga karon sila si Celia magpuyo. Ug ingon man ang among anak. Kinahanglan nga ako silang ikita. Aron matagan og mayong kaugmaon ang among anak nga nanghigayon na 20 anyos na. Oh. Sige ito nalawag ka. Ako isugo aron pintaon sa Celia. Hello, Kito. Kunin mo po kong atagan og dugang pangapagsalig, sir. Aron akong ipadayon ang pagpangita. Buhaton na yun ako, uban sa akong mga secret agent. Bantay ka na, sir? Okay, ipadayon ninyo, Kito. Buhatag ko og dugang kwarta nga inyong magamit. Salamat, Sir Ben. Salamat. Kito, naghinam-hinam na kayo kung makita og ikauban ang among anak ni Celia. Ang iyong pagkatagpagyod ka na ko og dugang lugway sa pagpangita ka niya. Akong paningkamutan. Kabantay ka, Sir Ben. Paningkamutan. May bonus pa yun unya kang madawat ni Karkarako, Kito. SSB. Salamat, Sir Ben. Dakong kantidad sa kwarta ang ihatag ko unyang palipay nimo o sa imong mga secret agents. Kung mulampos ka mo, sa gisagon ko niyong trabaho. Pero ang pangutana, kung gipagkatao basad ka, niyatong si Celia ang bata nga iyang gisabak, kabantay ka na, sir? Oh. Wa, baka to niya ipakuha, Sir Ben. Kito, Kabantay ka, sir? Posible ba yan po, sir? Di ba? wa langgit unta, Kito. Kay taas kayo akong expectation nga iyang ipagkataho ang bata. Sakti lang, sir. Kaya ipasaling ko ni mga doblihon na mo ang among pagpaningkamot aron sila hipalgan. Kabantay ka, sir? Oh, salamat, Kito. Isalay ko kanimo kanang bahina. Ang akong mga secret agent ra, mo'y bahala na, Sir Ben. SL. Pangutan na, sir, sa SL. O sabay isil, ha? Sagdi lang, salig lang. Unya, dasig, sir. Dasig yun. Ganong tutok-tutok magkana ko, ha? Puyo mo no! Ayaw lang, suko na ko. Pitkan ko na itlog mo na. Carlito? Ayaw pagpapa na ko, kay di ko ikaw, anak! Pero, lab man ka na ko, Papa Carlito, kay... Lab. Bana man ka ako, Mama. Lami ang pitkan ko ng itlog. Gusto mo na? Hilom niya, ha? Mama ko gipuhat Baya. yung dautan, Papa Carlito. Kayong dapugos animal. Ano suko man ka na ko? Buisit ka sa among gaminyo ni Celia. Kabantay ka na? Buisit yung kay kang amawa ka! Ang saday, gusto ni mo nga ako baton pa. Aron, dili nakasuko sa ako. Ha? Papa Carlito? Pues, lakaw og pangitag kwarta. Yatag na ko. Aron di magsipog ni kong o. Kabantay ka na? Ha? Nagkasabot ka? Ha? Palangga. Uy, langga. Naunsa naman sad ka? Nagpapadlong na sad di mo ning kulungo na kong anak? Dali langga. Dol nga rin langga. Ano man eh? Unsa may problema ani? Manggod ma. Bisag wala nga ni... Hilom! Yambi lang ba pa ni mo da? Yambi lang. Palami gid mong dus-as kinumo eh. Lami yung kayo. Ayaw, Masilya. Sakit man na. Ay, ikaw man sabgod, mutubag ka man saban ng imong inahan og ama-ama. Lablab man ako si Mama o si Papa, Lula. Mauna dili ko gusto suko sila nako. O, lablab lagi ni mo sila. Pero ikaw, nagilablab sa kanila, ha? Sagdi lang ko, Lula. Paniyang, disiplina naman na ila sa ako, Uy, mayong buwangon ang uan ng duha. Walay giuna-huna ang ilarang kaugalingon. Ayaw lang kasuko nila, Lula Panyang. Nga matabang og di ko masuko. Nga puting laguta yun na kuan nilang duha. Lula. May lang ka na sila. Ug batasan kung may kwarta ka nga ikatunol nila, Dong Kintoy. Mga naong og sapi ng duha.
Gaba ng anak nila. Matrabaho ko maayo, Lola. Alon na ako permi kwarta ihatag nila papa mama. Doktor, Dili man ko kasabaan basta hatagal lang nako sila ila pangayoon, Lola. oy, dili maayo ka nang nahuna-hunaan mo ha, dong. Dili yun. Lola. Kung dili palang yun unta iyabag ug utok ng inahan nimo, hayahay unta kaayo ang inyong kahimtang karon uban sa matuod mong amahan, Dong Kintoy. Mabuntag naman di ay. Wa naman di siyang higdaan ng ako nga po. Kasayo pa ni arong orasan, bangon na siya. Ay, tuwa na po turon sa merkado nagtikaw-tikaw. Kapoy, uy. Hala, Kintoy. Naghangos sa makas kakapoy, uy. Ay, lagi palabi ba? Okay raman good, Debilin. Ayaw ipugos ng tanan ni mong kusog, uy. Ang sama ka. Marag ipatay-patay naman ni imong lawas, anak. Kaya raman pod. Kaya, uroy? Kapoy lang jud kaayo. Naunsa naman ka, uy. Dagmal naman po na sa imong kaugalingon na sa imong lawas ang imong gibuhat, Kintoy. Unya ang imong gibuhi sa inyo. Dili ra ba maluyahon kay mga abtik kaayo. Narapirmi sugalan. Sagday lang good, Debilin. Musulti gid ko, Kintoy, kay naluoy na kaayo ko nimo. Basta ako. Lipay raman ko. Kung malipay ako, mama sila o papa Carlito po na ko. Kintoy. Igi. Ay, ikaw naman good mo ay nagpangga nila. Pero sila, wa man sila magpangga nimo. Sagdil lang good kay lalaban ako sila. Migo, Kintoy! Migo! Ala, ang katingala tingog nako, Migo. Migo, nakakatuyo sa ako? Migo, Kintoy! Na ako'y maing balita nimo, bahin si mong amahan. Si Papa Carlito, Migo? Di manggod. Ang boat na kong ipasabot, ang matuhod ni mong amahan. Oh, ha? Hello, tinuod ka, Migo? Oh, nihood ko. Oh, Migo, nakita na ko siya. Gipangita ka niya. O kanunay siya nga naghandam ni mo. Kalindot. Sayang lang. Kay wako'y gawom. Aron dadon ka na ako nga to niya. Nanangita siya nako. Nalipay ko ana baya, Migo. Katingala tingog jud. Kanunay man ako siyang gisundan. Migo, Kintoy. Nganong bugas sa maning imo gida? Asa ng kwarta nga kauban eh? Ingon man, Noy Merto, bugas ako no iyahatag kada adlaw kay Yara kana tingbon ko no usa ka simanan ako. Agi, idig Sabado pa. Di na mahimo. Nagtirahalan kong ipuhunan para stong its kay bubilar ko unyas na matyan sa may eskina. Sukol na. Kung dapatan ka niya, sukol. Mayong pagbuminaw sa Lex P. Lagaw! Balik nga sa merkado. Kuha ang sweldo mo sa pagpangarga. Karong adlaw. Balik! Ay, Papa Carlito Saray. Suko, unya si Noy Merto. 250 man to. Diba? Ambi ang 200. Nya imo lang 50 mo imo. Sige na! Dili lagi na sugot na Merto lagi, Papa. Bangag sa ilong. Gahe gyud ka ko, ha? Gusto ka pa humukon kaning uha ni mo? Ha, Kitoy? Ay, Papa. Agay, sakit. Sakit ako, uloy, budokol. Sakit na ba? Sukol, kay di ko makapanalipod ni mo. Kay espiritu ra ko nga way lawas.
O saman! Mupalag ka sa kung pagdukol mo, Kintoy! Sakto man gud si Nomel tugod, Papa. Importante ko no ang bugas. Aron dili tapas mo. Boy, litkan ko ng itlog ng buwang ka. Gusto ko ka mabunog na ko, Kintoy, ha? Oh, sige! Sige, napate! Kahit tigbason, di ka ng daan at sundang! Lola? Gidapatan na sabday ka sa may laki ni mong ama-ama, Dudong. Oo, Lola. Pero sagdali lang, uy. Disiplina raman to. Usa? Badya, oy. Disiplina ba, Roy, nga sila mo'y angay disiplinahon. Kay wa na malugar ang ilang kinaiya. Mga daog-daogan kaayo. Suko manggod, Lola. Suko manggod siya, Lola. Papa. Kay makukwarta da. Oy, uwa ka sweldohe sa imo ang agi ning adlaw, Dudong. Ingon man Noemer to, Lola. Nga, Sabado na lang. Para tingob ko no ako asweldo. Tagaala ko niya tagduha ka kilo bugas kada adlaw para naatalong ag. Kahilas niya magsuko-suko, no? Kaya na lang anang naiduha ka kilong bugas, ha? Naluoy noon ko, Papa Carlito, Lola. O ngano naluoy ka man ko, no, ha? Wa magani kaniya kaloy edong Kintoy. Naluoy siya pong ko, Papa, nako. Papa, baya na ako siya, bisag di na ako sa tinuod na Papa. Oy, paminaw, ha? Ayaw na yung paghatag nila kwata, ha? Kaya dili lalim ng imuhang trabaho dito sa merkado. Mapangargahan ng imong ama-ama kung gusto siyang makakwarta siya. Ha, tapulan. Aw maayo noon nga itingod ba daay og hatag ni Merto ang imong sweldo, Kintoy? O, Marcelia. Onya na ako, bugas, 2 kilo kada adlaw. Ambil niya imong sweldo ha, inig Sabado. Ayaw ihatag ni Papa ni mo, Carlito. Ha? Oh, Lola, panyang lang ako tagaan, Mama, oy. Unsa? Hoy, imo kong dawaan mao ba, Kintoy? Ingon man gud, Lola. Nga, dili lang kuno na ko ihatag ninyo, Papa ako, sweldo kay kanang dili lalim mangarga, bubugat sa merkado. Unya kuno, usikan na kuno ninyo, inyo na kuno ipanugal. Klarohon na god ni nato? Gisulti na si imong apuhan? Tungod kay ni sobra na mo, Celia. Be, undangin na ka ng inyong mga bisyo, Celia. Aron nga mamahimong hapsay ng inyong panagtipo ni Carlito. Noon sa kadanay panyang? Paminawa ang gitambag na ako aron nga matigayon. Kaya nagtipo naman yun mo, aron matigayon mo. Lola, panyang, ayaw lang pangaway Mama Celia. Wa ko mangaway. Oy, gistoryahan ko lang kining imong inahan aron makaamgo kay wa na ni siya mamao. Ikaw may wa na gid na maunay panyang. Inahan kong Kintoy. Unya ikaw na hinuon ang magbuot siyang kwarta kung asa ni mapunta. Naluoy na kayo ko sa akong apo. Paano gyud sa nanamo nga wa man na namon sa Gipatay-patay na ninyo si Dudong Kintoy. Nangiyahang lawas sa pagpangarga og bugat sa merkado. Apan ang iyang hinaguan, yano ra kay ninyong giwalda sa sugalan. Ay nganong magbuot man sa kuno ka nga ako man ang anak. Inahan ka way probicho. Ay, ambot mo ni panyang. Di unta magbuot. Let's say. Ay, wala yung ko makasabot ni mo siya. Gusto ko untang paamguhon kasi mo mga sayop ng mga binuhatan. Lola, ay lang, kaso ko sa ako Mama Celia. Dudong Kintoy. Luoy na ba ko ako Mama Lola? O sa ako, Papa Carlito san, ako nalayatag nila ako sweldo, inig Sabado, Lola, oy. Pagkabuutan ni mo, apo ko, nagunahon na kagihapon nila, bisan pa og kapila na kanila gipasakitan. Uy, Celia, ambiyo niya nang madawat imong sweldo ni Kintoy, ha? Dohan lang ba kadlaw, Sabado na. Uy, bis na ko doon. Bantay ka na? Sugod, nga nagutaon. Ako'y inahan. Busa ako'y magkupot siyang sweldo gikang Merto. Uy, baya! Magubot yun niya ta, Celia. Naunsa ko, uy. Nayabag na ka, Carlito. Ayaw pa butang mulupad ng akong kumo nga naha sa imong naong. Taraw niya! Uy, ay kukadlo ka, Carlito, uy. Kapoy ni mo. Uy, baya! Sige ko, suwaye!
Inay, ang mga hanggaw ay nangahilom na. Giawayan nila ang imong madawat nga bungas imong hinaguan. Pagkaway wow yung mga tawhana. Lula. Hangtod kanus amang ka nga ingon sila ni ana diha ni mo, Dong Kintoy. Tagdi na lang, Lula, oy. Kay naaman, Ginoo. Ampo lang ta, mausab sila, Lula. Na, may paka. Kamo pa ka musampit sa Ginoo aron mag-ampo. Ampo man jud ko, Lula, nga mausab na ang akong mama o papa. Ampo, sad gani ko nga mailan na ako tinuol na papa. Dong Kintoy. Sir Ben, kita sa kunin mo aning dapita. Gusto lang ko nga naikauban sa kong pag-anhin ng dapita kito. Ay, naot, kadi ginunta ka mapagya sa imong gilauman. Dako akong pagtuo kito, nga makaplagan ko ang gipangita kong anak. Gibati ko, nga di gyud ako mapakyas kito. Dili gyud. Dasig lang, dasig. Para mamay na, dasig. Patirang mati, bye, Sir Ben. Salamat. Bante ka na. Kito. Gipalihok na ako nga akong mga secret agent. Aron mo padayon sa pagpakita nila, sir. Dako gyud ako pagtuo nga gipagataw ni Silvia ang among anak. O kinaot pa unta nga abuton sa Dios ang masigkadalan na mong amahan ug anak. Sir Ben. O ikaw ang akong gilauman nga makatabang nako ni anak kito. Tabangon yun sa Diyos ang imong mga pagampo, Sir Ben, kay maayo ka mang tao. Dali kito. Mga nao kita kikanin ni sakinan. Oo, sir. Karang dapita kito. Kilid na ng dakong building. Yang dapita na himutang ang bahay nila ni Silvia. Mau ba day, Sir Ben? O kanunay ko siyang ihatod din kaniadto. Kanang kuhaon ko siya gikan sa iyang gitabahuan nga dakong tindahan sa Insik. Hangtod nga nasayran sa matapupri na kong inahan ang tinangutago na mong relasyon. Mau ba day, sir? O gibuwag kami ni anhing mami. Uwahi na sa dihang nasayran ako nga nagsapak siya sa among anak. O kaslon na sab ko sa babae nga may gusto sa akong inahan nga akong mapakasawa. Si anhing Maria Castituta. Sakit sabday kayo mo gagapon sa mga babae, no, Sir Ben? Okay to. Ug abi nimo di malas ko sa akong kaminyoon. Kaya nga naman, sir. Kay wag yung kami tugahi og anak. Hangtod nga mitaliwan na lang siya nining kalibutan. Unsa man say namatyan sa imong asawa katong asawa nimo, Sir Ben? Bayuok nga nakansiros. Ha? Pagbuo tayo tingali sa Ginoo nga mawa siya nako. Maong yatagan siya sa Ginoo niya to sa kita. Sir. O human sa kamatayon ni anhing Maria Castituta, nilagya ko sa gawas sa California. Apaning ako kang pagpauli din eh. Dili ko makatugot nga mapakyas ako ginauman aron makita ang akong anak kang Cecilia. Sir Ben. Kito, sayo ko nga nawan anong asawa. O wa pagid may anak. Giisip ko katong gaba sa kong pagbiya kang Cecilia. O sa pagtalikod ko sa maabot na mong anak. Yaw basulang imong kagalingon, sir. Kay di man to imong kabubuton. Basulan ko man sa makadaghan ang pagsunod ko sa tanang kagustuhan sa kuinahan. Apal uwahi na kayo ang tanan kito. Dasig lang yun, Sir Ben. Dasig. Kamantay ka ng dasig. Matirang matibay. Kaninot unta ko kauban pa na ako. Ining baya ang ako anak. Kumplito na yung tingali ang kalibay. 20 anyos na siya karon. Wa ko mangandoy pa kang si Silvia. Kay labing siguro, niningigayon na. Malipayon siya uban sa lain niyang kuma. Ano kon? Dako kayo og nausik ang kagahapon sa akong kinabuhi. Ni wa man lang gani ko hatagi og higayon sa panahon. Aron mahibaw kung lalaki ba o babae ang nahimong anak namo na si Silvia. Ganong dito man mo gihatag si mong inahan ang imong sweldo. Ha, Kitoy? Ingon man mama pa, tagaan ra kuno kaniya para imo ipuhunan tong its. Mato, ako gihatag niya ako sultanan kay Sukol, amigo, Kintoy, ha? Sukol ni amigo. Ngita yung kagsakit sa lawas, Kitoy. Bayan mo. Agkay sakit ang papa. Sakit. Agkay. Anak, palang ko igo po. Bayan mo. Ingnan kang sukol. Sukol ang Kintoy. Tagbaw ko sa kong kalagot mong amaw-amawa ka! Sakto na! Sakit kayo! Sakto na lang kay Papa Carlito! Sakit ba di ay? Bingo anong di magamutuman sa kong imando ni mo, ha? Supak binyo ko. Munang lagot ikaw mo. Kadako na unta mahimo sa sugalan at kwarta. Pero dito gini mo gihatag sa mong inahan.
Ay, ayaw na ko. Sukmaga pa po. Sakit na kayo lagi. Sukli na lagi. Sukli na siya, amigo Kintoy. Sukli. Agay! Hawa pa ko piti niya bunga. Kaya ni mo. Di, gigupul ang bukulata ni mong amamawa ka. Kaidangan ka sa kong kalimbigitas imong ilahan. Sakto na lagi, Papa. Sakto na. Sukol lagi, amigo Kintoy. Kaya ako'y katamang nimo. Kalagra ko nga way lawas. Iapagi akong kuso kayong patid. Ayaw, Papa. Tagbaw lagi ko sa kong kalagot imong amaw-amawa ka. Ha! Uy, wala na siya maglihok. Ay, baya. Paglag sa ilong, nahinay kan maghanin ako. Hoy, Kintoy, pagpata. Kintoy! Pastilan, ipanglimutan ko sa kalagot, ha? Kintoy! Dugo. Kadaghang dugo gikan sa loyong bahin sayang o. Hala. Kintoy! Huy! Tabang! Tabang mo! Si Kintoy na kuyapan! Tabang! Ako nga po. Dili ko mapasaylos Carlito ning gibuhat niya kang Don Kintoy. Nay, panyang maselo ako. Nasayop ko sa pagpili og lalaki nga ikauban sa akong ginabuhi, Nay. Sabadya, nagbasol ka na karon. Nagmahay ka na nga may daotan ng nahitabo sa imong anak sa mga kamot sa imong gikatipan. Naku kay kung saga na mo sa akong anak, Nay. Mao na kidi ang resulta sa inyong pagmaltrato sa akong apo, Celia. Nay. Salbahis kang pagkainahan. Huwag kay kalainan ni atong salbahis mong katipon. Nagbasol naman ko, Nay Panyang. Gusto ko makita ang akong anak. Gusto ko makita si Kintoy, Nay. Naasasod sa ICU ang imong anak. Padayong paghapon kini nakigbugno sa kinabuhi ug sa kamatayon. Nay Panyang. Nagkumatos in town si Dodong Kintoy. Tungod sa kadaot nga iyang gidangatan siyang Dong Kintoy, doon pasilo ako, anak. Murag nagpatay ug bitin ang salbahis mong kapuyo nga midagma sa akong apo Celia. Salbahis kayo siya. Ginoo ko. Unsa man ning nahitabo ngadto sa akong anak. Pasilo ako, Diyos ko. Pasilo ako. Nilakaw, sudlas sa ICU ang anak mo. Aron imo makita ang linugdangan sa inyong pagkasalbahis. Sige na! Sud na! Kaya ang kahimtang sa imong anak daw salamin nga makita mo sab. Kunoon sa kang klasiha sa pagkainahan ni Dodong Kintoy. Madugta sa bilangguan katong kapoyo mong salbahe. Kahayag. Suwaw kayo nga kahayag. Migo Kintoy. Oh, ikaw, di ako, migo, katingalahan tingog. Kahayag rin mo ako nakita. Kahayag resep nimo, mo'y akong nakita karong nibuwag sa imong lawas ng imong espiritu. Migo Kintoy. Migo na ko, katingalan tingog. Murag, dili naman siguro ko kabalik ako lawas. Dili pa ta makasiguro, amigo. Patay na good ko. Patay na, di ba? Siguro patay na. Wa pa. Kay wa man ko ang sa gamhanan kahayag. Aron mo imusod sa imuhang biniyaan nga lawas. Kun ikaw na unya nasa ko lawas. Kanang panggaao niya ako lula pa niya nga. Migo na ko katingalan tingog ha. Makalaom ka, amigo Kintoy. Pero, lahi ko nimo, kay makamauman kong musukol, ug dili man ko magpadaog-daog, migo. Migo Kintoy, kung naminaw palang unta ka sa akong tingog,
Dili unta kini mo dangat kanimo. Lagi, pero sagdi lang. Sagdi lang, miguoy. Gisultihan na ka na akong daan. Ngawa ako'y gawom. Aron katabangan ka. Tungod kay usa lang ako kakalag nga way galingong lawas. Ang kalibutan puno sa kahakog ug panaog-daog. Migo, Kinahanglan nga suklan yun. Suklan ang kahakog ug ang kadaog-daogan sa taong mupatay sa masig nini ka tao. Sir. Chief Ojerax, kani wala ko dapating akong humagbus, oy. Pinangga ko yung taon kayo si Dodong Kintoy, sir, oy. Wala lagi. Kung noon sa man akong pagigugma siyang inahan, mausap taon ka na'y. Akong ipakita niya. Nahuglan yun to siya sa among hagdan. Motong nabuna lang yang o. Diliin taon kaya nako nga mupasipa, oy. Humagbus pa yung taon ako. Astilan. Makapamatuod ko kung giunsa niya sa pagtratara ang humagbos niyang si Kintoy, sir. Uy. Usakos mo testigo, batok ninin tawhana. Uy. Ako dahil si Belen. Naistol sa merkado o gigala sa biktima nga si Kintoy. Kintoy, no. Pasilo ako na. Pasilo ako sa kong mga nabuhat ni mo. Tabatil akong pagtratar ni mo. Pasilo ang taon ko. Naulipos ako sa akong ibating kasilag sa imong amahan. Nasilag ko niyang ikaw mo akong ipahimugtan. Magpakaayaw na ka. Kay gusto kong mamawi sa tanan ako mga pagkuwang yan ni mo. Ipatagamtam ko yan ni mo ang matuod kapag mahal sa kainahan. Ngayon mong kipangan doon. Dili ko makaakog sudong yung tukay. Naipanyang. Nga naman, guilty ka. Kay nakita mo man ang resulta sa imong katampalasan nga klaseng pagkainahan? Gibasulan ko na nga akong mga nabuhat kato sa akong anak. Karoon na ako maamguyang kamaturan nga nahimo kong bating ato niya. Unfair alang niya nga akong gihimo. Ilabi na kaisang akong napahimungtan sa akong kasilag sa iyang amahan. Makapilaan na kahigayon nga miingon ko nimo. Nga dili ka makatarunganon sa imong pagpasakit kang Dong Kintoy. Tungod lang sa maong kasilag, pero wa kagyud manumbaling. Nagpadayon kagyud og ang imong kapuyo sa pagdaog-daog kaniya. Mahimong usaon niya ni mga adlaw. Mawa na ko sa hingpit ang pinangga na ko nga po. Wa kita ikuhat ang ikagasto din sa ospital. Busa sa musugot kitag sa dili. Mabugtuan yun niya siyang hinuwaman nga kinabuhi. Dili ko makatugot nga mamatay ang akong anak na panyang. Ang doktor na ang nag-ingon. Siya na yun ang nag-ingon. Nga nagkinahanglan ko ng tagdakong kantidad sa kwartar nga mabuhi pa si Dodong Kintoy. Apan wa kita ni anak Silya. Si Benjamin, ang amahan ni Dong Kintoy, kinalang masayon sa sanahitabo karon sa iyang anak. Unsa? Kwartahan ng iyang amahan ay panyang. Kinalang mahibaw ini si Benjamin. Kung mao, pangitag paaging masayra nimo kung hain na karon si Benjamin. Oo, nay. Siya na lang ang bugto na ito paglaom aron makatabang sa kahimtang karon ni Dong Kintoy. Hello, Kito. Sir Ben, hay mo. Muna ako. Kay importante kay kayo akong tuyo. Ha? Bahay na ba ka na sa kong gipapangita, di mo, Kito? Sir Ben. Imo na bang natultulan ang nimutangan karon sa walay? Salamat yung kayo sa iyong huway hundo nga pagpangita, Kito. Mao day nga naglisod kag pangita ni Cecilia Montes sa Facebook. Kay wa man day siya magda sa iyang pangan nga Cecilia Montes, kundi Celia Bayarkal. Celia Husto. Bayarkal.
Bayarkal ang apelido sa iyong inahan. Karoon ako may numdum kito. Siya dito si Cecilia Bayarkal Montes. May naitabo sa inyong anak, Sir Ben. Oh. Kinahanglan mo siyang makita sa ospital. Usa? Nay Panyang. Oy, murag dili bago alang nako ang imong panagway. Ako kininay. Ang kaning hinigugman ni Cecilia nga si Benjamin. Benjamin, ikaw kini? Oh, unay. Og dugay na ko langita sa kong anak kang Cecilia. Ngano kini? Unsa nitabo kaniya nay? Tabangi itaw ng ako nga po, Benjamin. Nagkinalan mi karon og dakong kantidad sa kwarta aron nga maluwas siya. Mugasto ko bisig pila. Maluwas lang ang kinabuhi sa kong anak. Salamat, Benjamin. Tay, sultihi ko sa kinatibuk-an ngayon, day. Kung unsay nahimong kinabuhi sa kong anak. Taas na kayong sugilanon. Apan tagsa-tagsahon ko sa paghagpat ug isugilon ko kanimo ang tanan, Benjamin. Migo, Kintoy. Kinanglan ko ng musod sa imong lawas. Sa dili pa, mahimong uwahi ang tanan. Amigo. Amigo na ako katingalahang tingog. Kay patay naman ko. Expired naman ang akong kalag o dili na makahimo pagbalik sa pagsud sa kalibutanon kong lawas. Magpadayon si Kintoy sa pagpakabuhi isip tao. Pinaagi na ko, amigo. Amigo. Pinaagi ka nimo. Mataga na gyud og lawas ang akong kalag. Nga nagsumpaag og nag-uban-uban kanunay nimo. Isali ko nimo ang tanan, amigo. Kay mamahimo naman unya kang ako. Pagpadayon si Kintoy sa pagpakabuhi pinaagi nimo. Sige, di na ko magdugay. Gigi, padayon migo. Ayaw na pagdugay. Whoops! Oh! Tuan na siya. Nakasud na siya sa ako lawas. Nga walay panimuod. Sulod sa ospital. Mapadayon ako sa akong panaw. Si Cecilia, swerte ka kay nagmalapusod ang gipahigayon ng operasyon. Og luwas na siya. Gibasulan ko na ang tanan. Nagpada ako sa akong kasilag nimo. Ug ang atong anak mo ay nahimong alaot, Benjamin. Usba ang dagan sa mong kinabuhi, Cecilia. Apan ang imong kapuyo. Bayran yun niya sud sa bilangguan ang nahimo niya sa... Tinudon ko yun ang pagpasaka o kasong bato ka niya. Benjamin? Lula Panyang. Mama Celia. Dugintoy. Naulian na sab ang imong sinulti, ha? Salamat, anak, ha. Normal na sa pag-imong sinultihan. Pasaylo ako, dong. Pasaylo ako sa kong mga nahimo nimo. Hinaot kayo mo kung mapasaylo. Makapasaylo man ko. Inahandog ka na ako. Wapag ko madumot ni mo. Wapag ko magdumot ni mo, pero... Dili ang di ko malimot. Anak. Di ko makalimot. Dugitoy. Dugitoy. Anak, ako ang imong papa, Benjamin. Ikaw din akong papa. Salamat kay. Nagkaila og nagkita tanag yung ka, Papa Benjamin. Pagaksa ko rin mo, anak. Pagaksa ko, Dugitoy. Papa Benjamin. Pa. Kung makagawas ka na unya, kuhaon ko ikaw. Adto na mo si Lola ni mo Panyang sa nakumbay po yun. Unya ako di ay Benjamin. Mahimo kang mubal si mong kapuyo sod sa prisuhan, Cecilia. Oh. Aron adto ninyo hinlusulan sa hingpit ang tanang mga kasakitan ni Dong Kintoy nga iyang nahiaguman sa inyong makamot. Benjamin.
Dili na mag-antos ang akong anak uban nimo. Kay kuhaon ako siya, Cecilia. Ay, salamat sa Diyos kay luwas na dahil si Kintoy, manapanyang. Oh, Daybelin, mugawas sa mangga ni Hapit. Hala, paspas niyang iyang recovery no, mana? Ay, o taon, kaluoy sa Diyos. Ay, salamat in taon. Kay gidungog yun sa Diyos ang ato mga pag-ampo mana. Og ang laing maayong balika, kay tarong nang mutabi ang akong apo karon. Dili na siya kanga manulti, Daybelin. Ha? Mao ba? Nalipay kay ko nga nasayod bahin ni anak mana. Nagkabato na yun ang katumanan. Ang dugay na kayo na akong pangandoy. Nga makabato na og lawas ang akong kalag. Salamat ka ni mga Diyos ko. Nga gipuhaman mo na ako kining lawas ni Migo Kintoy. Nga nakabusag kinabuhi. Migo! Migo Kintoy! Oo, Migo. Ako ni. Nagilis kita og sitwasyon. Ikaw maoy nahimong ako og ako maoy nahimong ikaw. Oh, Migo Kintoy. Ampingi sila ako. Lablab ha, Migo nga mauna karon si ako. Oh, Migo. Mahalunog panggaon na sa dako sila. Nakaila ko nila. Konsekinsa sila. Kay ako ang katingalahang tingog. Nga dugay ng diha uban nimo. Nalipay kay ko sa ako nakita karon nimo Kintoy. Di gid nako mahimong may kalimtan. Ang imong kaayo nga nahimo nga rin ako, Daybelin. Oh, hanas nasad kay ka manabi, no? Dili ka na magsapit-sapit imong dila, di na ka magkanga-kanga. Pagbuot kining tanan sa Dios. Pero ako pagyapon eh. Ang Kintoy nga imong nakaila og imong gitabangan. Apan dili na ikaw ang kanhing Kintoy nga makaluluoy. Hosto ka, Inday Belén. Dili na siya ang kanhing Kintoy nga makaluluoy. Dodong, o sa'y mong gibati karon nga nagkita na kamo ni ining suod di mong higalang si Inday Belén. Nalipay yung kay ko, Lola Panyang. Salamat kay wa kagid mausab diri nako Kintoy. Sa ako nang gingon nimo, Daybelin. Ako pagyapon kini, si Kintoy. Ang dakong kalainan lang, kay makamaon ako karong musukol. Aron panalipdan ang akong katungod. O ng akong hinuwaman nga kinabuhi. Wagid kay mahimo alang sa imong kaso, Carlito. Oh. Nagbasol ko sa akong kadawatan, Celia. Parehas ta. Gibasulan na sad nako ang akong nahimo nga tunudong Kintoy. Karon lang kumakaam ko nga angay ko dayon ta siyang pagkaon ug mahalon. Gusto ko nga magkapangayog pa sa ilo ni Dong Kintoy. Ipaabot ka na niya, Celia. Makalaom ka, Carlito. Papa Carlito, Mama Celia, tinoda ang pag-usap ninyo sa inyo kinabuhi, ha? Oh, tingog. Nabati ko ang tingog ni Kintoy. Nabati ko. Kang Dong Kintoy katong tingog katong nabati. Ah. Kahimutan unta kamo sa Diyos. Lablab mo nako. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Og dini mga
mga bata, mga kasama, natapos kong aso ninyo ning seminaw nga naguluhan. Clintoy Makaluloy, kinitran sinuwat ni Sir Marvin Caballero. Ang ato directrice si Ate Bertes Parbal Bores, ang atong pinalanggaw, gwapa nga director sa atong soundman. While ay natag-iyas as barangay sa hugaw, sinaw, pas, upaw, dishwashing liquid, si Kuya Ricky Bangis Garing. Ang atong spinner si Kuya Joel Binsi. Ang ato ang manager sa ato ang Bien Aqua Refilling Station, si Kuya Joel Bensin ninyo. Unya atong audio editor si Kuya Ariel Mangkao, ang tagiya sa King Building and Roof Installation og si Tudong Lloyd Cabiana. Salamat kayo Dong Randy Tayad na Korda. Thank you kayo. Kinintanan dalit ka na to sa Aremen Drama. Utan nga bata